i-live sa YouTube. Atong i-live yung panginha sa YouTube. Tama, daplin food good. Kali nakita niya ako kita. Oh. Ug imo hang tan-aw maayo makita ang ginimo. Kay mura ra man pud og lapok. Dagko man ini ko and daplin. Ang lindot ka nang magduol-duol. Ang daghan ini ka na matimpong tinghan ng tao. Mo kuno mo kuha man. Oh, mo ni kuha ni mama. Ambot wala naman to na mabuloy. Saka na mabuloy siguro.
Loy. Nakaw na Loy, biyahan ka Loy, wala ba kay sakyan Loy? Buloy, Bryce. Ito na dyan, Riz, Bryce. Ito na, Bryce. Kung gikanan, guys. Muna yung bulasa, guys. Muna ang paya-paya. Swaki. Bryce! Ah, bahala ka, Bryce. Na, Bryce.